ikaduha nako nga pag-anhin dinhi o pagsaulog sa Santos nga misa. Permanente ba ko magarian dinhi? Kay matag Sunday, kung anak kong pagkalawat sa mga masakiton, mari ko rin magkuha man ko sa akong pagumangkon natin ang puyo. Yan ako rin presidente sa akong apalayan sa una sa dito pa ko sa akong karaang parokya na mag-gibo sa minutes o mag-publishing sa i-publish sa ako ang page, sa ako ang YouTube channel o sa ako ang page sa Facebook o na every now and then magarian ko rin. No? Pero ikaduha pa rin ako sa ulog sa Santos na misa. No? So pasalamat kayo ko sa inyong pag-dabit ka na to dinhi sa ako ang Gagmayng Kristohanong simbahan sa Villa Angelina. No? Pagpakanatang Ginoo mga Kristohan. So salamat kayo sa inyong pag-imbita ka na to. No? Na sa inyong paghatag inihigayon na makamisa ko rin mga Kristohan. Nangkarong adlaw, atong gisaulog ang kapistahan o obligatory memorial sa atong mahal na Birhen Maria sa ato ang gidebosyonan dinhi sa Villa Angelina, ang mahal na Birhen Maria sa Fatima, Portugal, mga Kristohan. No? O gapong pangadlaw dinhi sa ato ang zona ato lang pagkasaulogon ang kapistahan. No? Sa manghinaot ang mga lawa, daghan ang manimba. No? Kaya ang kapistahan na bayana. So kinahanglan daghan ang manimba. Purang daghan gina, isa dili pa ko mangimbita siguro nga mga uwag na daghan ang manimba. Daghan gina manimba o kinahanglan may kaon. Klaro naman kayo nga ang mga balay-balay unya, ugma, magpuan magina sila, maghiwat, no? Maglitsyon, uban, maglitsyon o manok, na pinagdadako kung ano karon, uban, baboy, isa kunsa, no? So, mayon ta, ang mga hita, bahalag may kaon, magpista ginapon, no? So, naagyapon ang kalipay, naagyapon ang itawag nato mga kaigsuonan ng kahimuot, tungod kay gisaulog nato ang tinuig nga pangilin sa ato mahal nga patron, ang ato mahal nga Birhen Maria sa Fatima, Portugal. Not so much with that, my brothers and sisters. Tugot ako kaninyo sa pagbatbat nini ato ang pamalandong karon. Atong hamubo ang pamalandong atol sa ato ang obligatory memorial sa ato mahal nga Birhen Maria sa Fatima. Yan ito ko'y senaryo mga kaigsunan sa mahal nga Birhen sa Fatima nga dihin pagpakita gyud sa adlaw, no? Nagreklamo naman itong mga tao niyan to. Reklamo na sila, manong wag yan po yung milagro nga ipakita. O nagtong panahon na mga igsoon, kung mabubaling mo tanaw sa hitabo, sa Birhen sa Fatima, na itong mga milagro, makita ninyo mga igsoon na ang mga tao, nagkairihis na. Daghang mga masakiton, nangita o kambal, nangita o kaayuhan, daghang kanila na nahisalaag na, nagumo na sa pagpakasala. Mao kadto nga nitumaw ang maong milagro. O usa sa dili nato malimtan sa maong milagro sa Fatima, sa salida mga igsuon, nga ang adlaw, nga anaa sa iyang nahimutangan ni Hawa, o miduol ngadto kanila. Basta pinagtigsyakin nila rin. Yung sila katapusan na sa kalimutan. Miduol na gudang adlaw. Nakuyaw kayo ng igsuon. Kung ang adlaw sa iyang nahimutangan, kaya ito solar panani, lunar, solar system ni ito o kanya, ang adlaw na asto nga. Nya kita, mga igsoon, nag-agad ka sa rotation sa ato ang orbit nga diin na ay adlaw karon kunya trabaho na mugabi kinasat nagagad niya na imposible kayo sa maong pangitabo ngadto sa Fatima nga ang adlaw ni Hawa sa iyang nahimutangan og miduol ngadto sa kalibutan sa earth miduol diri nato moto na nga nakuyawan silang tanan mga igsoon. Ninyo sila, katapusan na sa kalibutan, pero wala. Gipakitaan sila
nga tinuod nga nagmilagro ang mahal nga Birhen Maria. Unang punto, mga igsoon nga ito hinumduman, dili nato hagiton ang Dios. Di nato hagiton ang Dios. Kita mga batanon, daghan mo kayo mga batanon ron. Salamat kayo kung kita mga batanon mo idaghan karon, ang mga idad-idaran, gamay-gamay ra. Papaka na to ang mga idad-idaran. Salamat, ha? Oo. Sa mayo, idaghan ron mga batanon. Mga batanon, labi na ka muna sa gawas. Shhh! Di mangutot, ha? Alamat tayo nila ron. Sige, mangutot ron, ha? Mahibong na lang ko rin, alimuwag na di ay ilapay na yung time bomb. Oo. Dili na to hagiton ang Diyos. Unsaon man, aron dili na to mahagit ang Diyos. Unsaon sa usa ka batanon nga dili niya hagiton ang Diyos. Ano man, kuyaw kayo kung hagiton nato ang Ginoo. Sama na sa imong papa o mama. Na imong sulayan ang ilang pasensya. Mahurot na gani ang pasensya sa imong mama o papa, ikaw ni hagit nila. Mao ni tinuod mga igsoon. Unsay mahita mo? Kung ikaw mo hagit sa imong ginikanan, daghan kayo ang unbecomings nga mahitabo. Nga wa ni mo damhang nga mahitabo. Mga kabatanunan. Kung saan ba nato, nga dili nato hagiton ang Ginoo, una nga itong himuon, mao ang pagpaminaw kaniya. Ang pagpaminaw sa Ginoo, mga batanon, hinumdon ang pagpaminaw sa Ginoo, dili ka lang nagbasa ang pare sa Ebanghelyo. Pare ganina sa tumihimo. Di ba namarogan mo? Di ba namarogan mo? Naminaw mo sa Ebanghelyo kung di ba sa pare, kung ang lingkod mo. Nagkaroon ng lingkod na mo, nangatog na mo, di ba? Ano na, no? Mo man yung pagpanginaw sa pulong sa Ginoo, kulang. Sakto na siya, apan kulang pa. Nga naman, nagiling maong pulong sa Diyos nato mga batanon, ato ning dadloon ngadto sa atong balay. Unsa man, imong isulti ngadto sa imong mama o papa, nindot kayo dibasa ganina pa, ma, sa pare, pag Ebanghelyo kay mahitungod kadto sa Ebanghelyo ni San Juan, naging si Kristo na naglangsang sa krus, niingon na Ginoo, kulang ka na mga igsoon. Dili ka na, kulang ka na siya. Ang pagpaminaw sa pulong sa Dios, sa dili paghagit kaniya mao ang pagsabot sa Ebanghelyo. Nya kita karon mga batan-on, lahi man ang atong sabton. Lahi man ang atong sabton mga batan-on, hagit pa yan nato karon bisan namo mga pare. Ako 29 pa man ako edad. No, batan ko. Ikaw man pilay mong edad ka na. 82. Sa talawa na? Lahi yun, no? Ang kang mga panahon, lahi nato karong mga batanon. Kaya ito, ilahan ni Manang, mag-disco na sila, Petromax mga Manang, Petromax pa niyan to, way siga-siga kuan. Unya, magsayaw ka niyan to, kato, may ulay nga, akaran, ang sonata, on piso! On piso! Sweet music! Sus, makinom na po ba ito? Bata pa ba ito niya? Want to be o paidihan? Paidihan pa ito sa una. Di ba man? Paidihan pa ito sa una. Inig sweet music yun. Sus! Ay, sus, nag-iwa ka eh. Ang babae des pikas. Ang laki na rin pag-iwan na lang. Sus, pero karon mga igsoon, nausap na ang panahon. Nausap na ang panahon ron. May disco, pero way tingo. Way tingo? Way siga. Na magagisiga, mura ng kilat. Grabe kayo na. Human, lahi na. Ang tukar kaniya to. Maklaro man. Oh, I love you so. Because you know. Iyan na to sa una. Ang garon, wanay.
Usa. Sus, kita yung gubit, mga tiguang ba? Sorry ha, mga tiguang nga niya rin. Ni-apil, ang budot, siren. Sus, murag yun, nagagawa sa kaula. Murag manok, nagagawa sa kaula. Grabe ha. Pwede ba naman karon? Unsaon manimo sa pagdala, sa pulong sa Dios, ngadto sa imong mama o papa. Ni siya mga batanon, tudloan tagid mo kung unsaon. Ngadto ka sa imong mama o papa, minuli ka, magkariduta sa wali karon sa pare. Unsa man? Budot. Pero ningon ang pare, mga, mas maayo yun na maminaw sa pulong sa Ginoo o puy-ani siya sa pagsabot. Puy-an sa pagsabot. Nga ngayong puntos, pare mga, kinahanglan nga ako mamahimong magmasinugtanon kanimo. Tanawa na. Kanang pagkamasinugtanon mga igsoon ko ni Kristo, kita mga batanon nga niya ron dito eh. Nindot kayo na, ang imong ginikanan, dili magpugtas nimo. Ikigaw si imong mama, day, ayaw, lakaw ha? Kaya dili maayo. Waktu ka mo lakaw. Ayaw yun ha? Siraduhin ginaputahan. Wapat, mo kikitar ka ng putahan. Waka mo lakaw, pero niambak lang ha? Gamit sa bintana, wapat, siraduhan lang putahan. So, ano na kas bintana? So, kaya mga igsoon, pagkamasupilon sa tao. Nga kung kitang batanon, mauna ang atong ganahan karong panahona. Ang mga ginikanan ron ni-upgrade po. I-upgrade. Pader, kung kining akong anak, Pader, ako ning pugong-pugungan sa gusto niya buhaton, basig magwala. Ano man? Namarabali anak, Pader. Yung wag inahibaw itin sa iamahan. O nga naman, umugan to siya. Ang okay, sa kayo nakahilabot niya. Yan, Pader, kung ako ning pugnan, basi mo niya na anak ko na ikaduha. Wow, manusan mo. Ay po. Mula pa rin natin na lang napupungan. Malakaw na siya. Malakaw na rin ako. Kung ibalik, umalik pa sa doon. Di pa hinulhap na, umalik na. O di pa magkaunlaw na, umalik na. Pero doon na sa kadlo, doon niya po. Di naman. Huwag mo kayo pagbalik. Kikay, ako ning pugnan pa din. Mulakaw yun na. Mulakaw yun na. Mga batanon, pinagdumi ni ang milagro sa mahal na Birhen sa Fatima. Kung sa hindi ka mo, mga igsoon. Tungod sa daghang pagpakasala. Kaniya to gani, lisod kayo ang tao makasala, kay gamay pa kayo, much more na karoon na daghan na. Niya kaniya to, wa pa ng internet. Wa pa ng internet kaniya to, ang naanay to, internet, wait Pero nganong nahitabo man ang mga milagro. Mensahe ka to sa Diyos ka na itong tanan. Nga ang pagpakasala, ang atong pagkamasupilon sa atong ginikanan, walay kapahingan. Ikaduha, unsaon nimo, mga igsoon, nga dili nimo hagiton ang Diyos. Dihay batanon, gidala ngadto sa parokya ni Santo Tomas. Alas 11 sa gabi, gisakay og ambulansya. Ayaw na as pagbuto na. Sus, pwede na ako hinanok. Wala, ang akong damgo, pagkaninduta na, mga igsoon. Ano, gawas na ito, mga numero, 551. 151. 2, 3, 4. Hindi mo na isa paliho! Ana. Sabi tayo doon ng kuwana, walang pa din, nagawa sa gitong mga numero yung ipagsulti. Kapila na kabuhan pa din. Sa katuwig, 20 ka lang daw. Sus, kani na nugtog ako pa rin. Tao, mga ginaw, di naman kinkanto ba? Tao, gina. Kadaghan naman, balik-balik naman. Sus, mata na ko, kapir ba kayo ning ka na nagkatuog kita, ta? Kami mga bata noon doon. Yawas niyo mga idanidaran, ha? Kanang inyong kinatulganan, pinagmay naman na gina. Di ba manang, no? Matuog mo kalas 10, mata mo kalas 3, di ba? Kalinga mo aman lang, matubig,
Alas 8 mo, mata mami ka alas 10, kada punta ka sa. Oh, ingana ni. Okay, nagtubo pa man itaw ni. Ang among mga humor pa. Ha? Oh. So, to ni bangon ko to. Ay, kung sa may tuyo, kuyatik ako. Padin, naay nayawaan. Ha! Nayawaan! Kuyapan kay ko. Kadlaw mong dato. Ha? Naay nayawaan ko. Kuyatis. O Brad, waka kahibaw Brad. Nga kaning orasa, padung na nga mag-agaw ang kahayan o ang kangitni, nisamot kapusgan ang yawa. Kaning orasa. Yung sa ako manipader, ako na naningi patyo ng batanoon. Ha? Batano ng nayawaan? Batano ng itang padre. Babae, laki. Babae? Babae. Maya! Pag-inis ako, ganyan. Wapa nili! Wapa pa rin! Sige! Ilo ka na! Mauto, ako ginaon. Naon na to. Tapos perting limbag-limbag sa babae. Ang tagala, sila ni Sir Jig Reyes na yung mga sakop na nagpugo. Perting kusgana! Tanaw na to, simple na. Badali. Uy, Padre, Cristo, grabagin kayo ni Padre. Mula din naman yung tiyo. Babae, may naman din. Guwapa pa kina. Nindot kinagtingo. Pero kung pa niya tiyo, tanawa. Dali kayo tiyo? Oo. Ano dali na? Pindita paliho. Ako nag-ipo pa ako sa Kristan na yun. Pindita paliho. Limbag. Nayawaan din siya. Anong nayawaan man? Di ba kung ikaw sa mama? Nayawaan. Wala na niya mga batanong nyo din. Di ganyan mo mamina sa iyong papa o mama. Magpabunan ganyan mo nila. Magpakusin mo nila. Ang inyong mama at papa, diretso na presuhan. E mo may kalawag ron. Munalan ang anak. Kusion. Basta mahibawan sa taga-dipi. Masabi? Bis! Ha? Sana? DSWD. Anak. DSWD. Mapriso gini yung mama at papa. Ganahan ba mo, mga batanon, na mapriso yung mama at papa? Kaya iyan yung tingog. Mas mga to. Ganahan ba mo, batanon, mapriso yung mama at papa? Ang papunan mo! Para di ka mapriso. Ha? So, sana dito na. Ako rin doon. Ay. Ang pagkaha ni Amaw. Ako sulayan. Ako rin ibibulsuhan. Gikan disco. Lalo tayo. Binulsa lang ko rin. Gikan disco. Pagtalo lang ko speak kasi, ibulso niya po na ko. Disco ikikan siya sa ako. Pagtanaw na ako, diri mga igsool. Diri ba? Kasi mawagali diri Esther Marie? Tukod lang, umul-umul, no? Diri, tanaw na ako. Ako yung ihikap o hinay, anan ako. Sus, nadugog na ko ang tingog. Laro kayo. Kami mga inahagan niya kami. Karinig din sila. Diri yun. Pag-hikap na ako diri yun. Sa iyang putulan. Uy, Maria. Ako rin hindi na nanginahan. Ibiran ako. Manang. Kami mong anak, hagitot galing mo ang Ginoo, ako kinimita ko. Iambak ba ni siya sa bintana o sa puntahan? Sa bintana pa rin. Tumulan si Mana. Mau na ni. Ako na yung ibadbaran. Bagari pala yun. Kaya magpinditan ako, pwede mag-yung igwat. Talaga, giinitan ko na siya. Ha? Gipaandam na lang kung asindaan. Bindita ko kasin, ako giandam. Holy Soul. Amo na ipang alkontra siyawa. Nagani mayuwali, magsigit-sagit sa inyo hali ang iwalay. Ano na yun? Magsigit-sagit sa inyo balay. Pagkunin ko sa kahapon kasi ilapay. Nayawaan na.
Hindi, sabak kayo, hindi niya po mamatay, pakat ang asin, batay na niliso. Yung anak, kagamhanan ng asin. Ha? Mapatay din ang yawa. So, karon na, nabara na. Dali dahil. Pero na, pananaw suwa. Ako magigunitan, ang kawo. Dali dahil. Tanong siya na kung ayaw, bako ba ito kung itupihan? Ulit, guwapo pa kayo. Dali dahil. Ay, kanon ako. Okay, sa muli mo nila. Dito, Lincoln. Bishop's Road. Singayon din naman. Moto, so rin ito ha. So, nga nang isakit ng kaday pag binditan ako, mo. Lahamin ko yung pari, pagtupak yun sa bindita pari, mura dyan kong mapasok pari ha. Grabe yung kay pari. Ba? Naaraw kay video dahil. Videohan mga kapara na corona na. Video na ko. So, kung siya mahita mo ay absorbihan kanaan. Ang gigamit na ko nga tubig para sa bindita o pagbindita ninyo, dili to bindita. Sige yung mga, ha? Puso ba dito pa rin? Drama lang to. Tanaw na ko, mailas ka na itong yawa. Ha? Ako lang ito gusto na yan ko, mailas ka na itong yawa. Pero pag bindita na ko mo dahil, pwede mo kituwa rin. Wah! Kainit kayo na! Pero, kato siya dahil, ako lang ito gisod sa bukanganan sa bindita. Pero ikan ko sa garipo. Garipo sa inyong panggira ba? Ikan ako dito. Naibong ko nga nung ikigwa juga, ikainitan juga maayo. Pwede ni mong drama na yun. Tanawa na? May perno ba yan? Kanukoy sa yawa, ngayon mong ipasingin nila doon gabi una. Oo! Atong panahon na, ang yawa, buotan. Ayaw ninyo hagita ang Ginoo. Kita ang mga batanon. Ayaw. Kay lisod kaayo kung hagito na ito ang Diyos. Mas maayo pag mabinuotan ta. Buotan. Kato pa, buo ang utan. Buotan. Buo. Utang na ito, buo ang utang. Buotan, ha? Oo. Kaya kung magsinalbahista, ang kanang sinalbahis, Usay in English sa salvahis. Usay English sa salvahis. Opo, kay eskwela ka high school? Usay in English sa salvahis. Bad! Di ba? Usay in English sa salvahis? Bad! Usay sunod na ng bad. Bad! Lungon. Bad! Usay sunod? Lungon. Hagiton kami ninyo ang Ginoo. Permanente mong bad. Ang sa'y sunod? Lungon. Bad? Lungon. Lungon yung mas lungon. Ha? Nang dumi na. Pangegson. Mga batanong na nero din. Ako rin siya hinan. So dahil tubig taong tugigan sa gabi po. Dili to bindita. Dito-pito pag ganito ko ba natin? Nahibuhay ko nga nung giinitan ka. Wa pa man taon ko. Di pa ito tinukon. Ikaw ba rin? Kung sa kayo, hindi ka mo na ako padre, no? Kung ano di ay, stok andayin siya. Abi di mo dahil, o sa ragyakoltit anday, ang imong tutulan, kusog kayong kutog. Kusog kayo. Sige, nagpasabot, nga nag-amo ka, nag-wild ka, ginilan ni mo imong mama o papa, imong gisulay ang Ginoo, pinaagi ni ini. Ngano di naman ang kamusulti sa imong mama o papa, nga na-preggy ka. Di ba rin pwede? Di ba rin isulti na si imong mama o papa? Dili magod pa dito, huwag magkukulibaw, kinsay ang mahalani. Ano man? Hubog man ko. Kasi, tanawa na, mga igsoon, maunay mahitabo ninyo mga babae, o kamo mga lalaki, mga batanong, kita ang mga batanong di ay, sorry. Maunay mahitabo na to, kung atong hagiton ang Diyos.
Ang nahitabo ngadto sa Fatima, Portugal, mga igsoon, sa Cuba de Ira, mao kadto ang presensya sa Dios sa himaya nga nagtawag ka natong tanan nga magpakuta. Kung ato tong baligon mga igsoon ang mga milagro niini natong panahon karon, dako gihapon og kalambigitan ang mga milagro ug dako gihapon ang iyahang rule sa atong kapanahunan karon. Bisag unsa pa ka sophisticated ang mga panahon, bisag unsa pa ka moderno mga igsoon, modernity has nothing to do with what God wants us to do. Ang kamoderno sa atong kahimanan nining panahon, walay kalambigitan mga igsoon sa atoa mismong kahimtang sa kinabuhi, kundi mo patigbabaw gihapon ang iya sa Dios alang kanato. O ang role sa tumahal nga Birhen Maria mao ang pagdala kanato paduol ngadto sa iyang anak ang atong Ginoong Hesukristo. Upo ka na, bulahan mo mga batanon, makatultol pa mong simbahan, bisan tuod mo at tumog diskuhan. Bulahan kayo mo, bulahan mo mga batanon karon yan din nga maminaw pa sa pulong sa Dios, apan usahay kahigulo kung subuon sa ginikanan. Bulahan mo. Bulahan mo mga batanon na diya karon din nga bisan tuod, mga baliboon mong baba, mga marites mong dagko, apan sa gihapon, muabot ang panahon nga muhilom ka mo, inig paminaw sa pulong sa Diyos. Mauna, bulahan ka mo mga inanidalan nga niya karon din bisan tunig wali sa mari matugo, umatamanig pangulikta. Okay ra. Bitaw? Joke na ha? O bulahan ta, kung kita mga batanon karon, maoy magpaila sa katawhan sa kaayo nga gitudlo ni Kristo kanato. Atong hagiton ang atong pagkabatanon mga igsoon nga adunay kapuslanan sa umahon. Dili nato hayluon ang atong kaugalingon sa kalibutanong butang nga diin atong maangkon ang kapindihan sa atong karan. Ayaw, mga igsoon, sulay ang Ginoo diha sa iyang gahom. Kay siya nagpabiling manuluyon, nagpabiling mahigugmahon, nga mawa'y titudlo sa tumahal nga Birhen sa Fatima. Amen? Amen. Viva!